atong balitang lokal, mga koral sa BFP diris Barangay Parian sa Bureau of Fire Protection ipatangtang sa kagamhanan sa Dakbayan. Kompletong detalye sa mo report atod kanato ni Idol Clint. Tata RMN Report. Ipatangtang na sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo ang mga koral nga gibutang palibot sa plaza sa may Barangay Parianing Dakbayan sa Sugbo. Dakip sa gibanduan karon sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo ang Prevention, Restoration, Order, Beautification, Enhanced Probe nga gubuon abang illegal nga gipangtukod sa BFP habig sa Dan si Katuna at bang mismo sa struktura sa BFP. Mato ni City Councilor Joy Pesquera nakapekto og dako sa turismo ug sa katawhan ang illegal nga pagkoral sa BFP diya sa plaza nga bahin sa Parian. Nasayang gireklamo usab sa Konseho ang gihimo nga double parking sa mga sakyanan sa BFP, kapulisan o sa Barangay Parian sa Dan si Katuna. Yahog usab karon ang konseho sa Office of the Building Official sa magpasaka og kaso nga illegal fencing patok sa BFP gubikan sa gibuhat dinhi. Samtang naginaot usab ang uban nga mga konsehal sa Dakbayan sa Sugbo nga magtagbo kawar usab ang Cebu City Transportation Office aron usab nga tukion og hisgutan ang suliran sa paglapas sa kapulisan sa balaod sa trapiko diya sa Dan si Katuna. Report gikan sa Cebu City Hall alang sa FM Balita sa Buntag. Kini sa Idol Clinton Tarko ikahugan sa pagkatod sa mga nagudaog lawas nga mga balita. Tatak RMN, tatak IFM, balita.